Anyway, na-in-love na mo? Na-in-love na ba mo? Kada ko agiyes, muta na ba ka, pader? 5 na yung anak na ko, pader. Unsaon man nimo pag, unsa may buhaton nimo, in love ka sa katao, para makabalo ang laing tao nga in love ka niya. Unsa may buhaton nimo? Unsa may buhaton nimo? Mangidhat? Hi! Kidhat yun nga, to the max kidhat. No? Katong, ay ko gi-judge ninyo ha, ma-share lang ko. Tong high school ko, 3rd year high school, na ako'y crush. Oh, pinaka-bright sa mo ang classroom, top 1 sa mo ang classroom. Second section man ko sa 3rd year niya. Ganahan ko ni niya, di man siya gwapa gyud kaayo. It's just, she's so talented. Ang talent niya, maayo siya musayaw, niya bright siya. Unya, kabalugid siya mo istorya sa iyang ideas. Niya dili lisod sabton. Bulok man ko tunguna. Karon bright naman. No? Anyway, in love man kay ko siya ha. Crush kay na ako siya. Ako ang gibuhat, ko pa mo gyud cellphone tunguna. Naka-cellphone ko 4th year high school. Katubi taong 3310. Tititit. No. Pagkahuman, wala may cellphone, so nagbuhat kog love letter. Oh, na intermediate pad, no, isa ka buo. Gitunga nako crosswise. Nagsulat ko dito, dear, hindi na resulta pangalan, makaila pa lang mo. Istorya ko dito. Basta gibutan ako dito, crush ta ka. Wala na kay love Victor. Di po love automatic di man na presumptive. Ako, Victor. Pagkahuman, during dismissal, pagkahapon, ihatagan ako siya, mate, basahan ni Mita pag ulis yung balay. O sige, uli. Kulba kayo ba Unsa kay reply niya pagkaugma? Kulba, oy, kay suspense ka ba? Suspense kayo kay, wagoy, di para sa text ba? Pag ingon mo, crush ta ka, mo reply dayon, same here, mo naman na dayon. No, tunguna high school ko, way ni nga na, maghulat yung ka, og adlaw. Kung kanusa ka, tubagon. Pagkaugma, recess time, giduol ko niya, Vic, ibasa na ako ang imuhang letter. Salamat ha, thank you for appreciation. Kutob lang ta, friends. Magtuo po ni mong lindot akong love story. Wagi doy. Kisa man po'y main love sa kwatong una yung tao. Pas ka mapayata na ako. O, makuyapan pagyog ko. O, matawag ko to brata friends. Sus, kay nakabalo man nga kining isa ka classmate na ako, isa sa mga pinakabuli sa mo ang classroom. Nakabalo man siya nga parehas may crush. So, na ako'y kakompetensya. Iyang gibuhat, lunchtime, giduol ko niya. Big, nabalitaan man ako nga crush daw ni mo siya. Oo. Ginso pagkabalo. Basta nakabalo ko. Manguyab ka niya. Yan ko nga. Dili naiingo ramang ko niya nga crush na po siya. Kaya di man good porket crush, uyabon dayon. Ingo lang ko. Siya, sige, okay. Dito, naibalan ako, nagkauyab silang duha. Ang pinaka-bright o ang pinaka-bugoy. Oh, nindot ka tandem, di ba? Pagkahuman, later, 10 years after, katong ako ang crush na minyo sa iyahang best friend. Oh. Like mo ako'y maminyo, pari man ko. O, di ba? So, grabe ang twist and turn of events. Na sila'y duha ka anak na karon, beautiful children, o niya, happy po ko para sa ilaha. Okay? Kailangan ko sa iyahang nabana. So, the key pala, para makabalo ang tao nga ako ang gihigugma, is that for me to communicate properly. Isa sa mga rason nga nung mabungkag ang matag relasyon, tungod kay di kabalo mo communicate, walay komunikasyon. Nganong ang grupo mabungkag?
wa maistoryahan ay. Anong ang pamilya, anong ang mag-asawa, magbulag, di man kabalo maistorya sa pagbati. Okay ra ka? Okay ra lagi ko. Tarong ba? Okay ra lagi ko. Sure ba? Murag lain na mag-isa. Paot na ka na ron. Nabitay nga na, they don't know how to communicate their feelings. Muna nga na ay maguba nga relasyon. Nga ang solusyon raman unta, istoryahan ay raman unta. Dari sa parokya, kaning ako ang mga staff, bisa pangutan nyo naman sa tijuan ni Rao. Wala na sila katilaw pangasaba sa kuha. Kasi, kung sa may mahitabo sa pangasaba, na ba rin mabuhat ng maayo, wala man. Kung naisipya, istoryahan. Para makabawi sunod. O, di, wala isapot pagkasunod, di ba? Sa kung mga presidente sa GKK, wala sila katilaw sa kuha o pangasaba. You know why? Because the best way to address something is for you to talk about it. Yagi-yagi na ako kasaba. Unyakin sa memang luod, biyaan pa lang ko presidente, sakit. Oh. When I try to correct someone, I talk to them. Kung gisapot-sapot pa ko, mayroon na po ko, sa ko istorya, gisapot ko. Manar ako. Because we have to communicate properly on what we felt about other people. Para dili maguba ang relasyon nga inyuhang giipunan. Ang inyuhang relasyon nga nindot kaayo ibutang sa love story nga imuon bitaw og salida. Oh, niya na. Karon manggod sa tong ebanghelyo, ang ato ang pagbasa nagisgot manggod og pag-ampo. Ang mga tinunan ni Jesus ang utana nagpatudlo, Ginoo tudloy may sa pag-ampo. No sahon pag-ampo? You know, prayer at the time of Jesus is quite cultural. Naani sila lahi ang ilang kultura sa pag-ampo. Tunguna kasi, they cannot pray to God automatically or directly. Sa pag-ampo nila, di gani sila makahangad. Kasi ang ilang kultura manggod, when you pray to someone greater than you, you have to bow down. And you cannot even look into the eyes of that someone. Mauna, ang ilahang address sa Ginoo tunguna is not Father. It's not Father. Yahweh. Yahweh niya kay kaning Hebreo manggod nga language, wala na sila'y vowels, wala sila'y a, e, i, o, u ba. Ilaha puro lang na sila consonant. Muna nga kung i-spell nimo ang Yahweh, Y W H. And they cannot even look up to God. Kung ano man, pinakad Ginoo na sa tanan, mutanaw ka. Kakita na mo mga salida ka ng mga kings and queens bitaw. Di ba ang sundalo, once mulod sa ila, pag makicommunicate, muduko, di mo tanaw. Because it is an insult to the king and queen when you talk to them with eye-to-eye contact. Muna ang kultura nila. Unsay gibuhat ni Jesus? He break the barrier. Iyahang gipaila ang Dios tung una nga dili maila-ila o giingon niya siya ang atuang amahan. Karon kay amahan naman nato siya, we can pray to Him directly anywhere, anytime. Isa panahon ni Jesus, makaampo ka didto ra makaampo sa templo. Before Jesus was crucified, before His agony in the garden, He prayed. Asa siya nagampo? Dili sa templo, dito sa kalasangan. Because He addressed God as the Father. Muna ang ingon sa mga tinunan, Ginoo tudloy daw may pag-ampo. Unsay giingon, unsay gitudlo ni Jesus, ang amahan namo. Amahan namo, manaa ka sa mga langit. So on and so forth. Natoy klase namo, seminar sa seminary. And siya sa translation daw sa English, kanang Our Father. Kanang Our Father. Dapat daw, dili daw Father ang address unta sa English. Kasi ang Father magod is so formal. Relational man ang pag-ampo. Relational man ang pag-ampo ng amahan namo. Kung pwede gani daw, kung ang translation bitaw sa English sa amahan namo is my daddy. Kung bisayaon nato ni akong papa. Di ba something personal? Or naanda nimo tawag akong tatay. Di ba something personal? Mas lahi og impact sa imuha mingon kag amahan namo. Kay ang amahan magud murag naagya po'y authority.
Pero pag maingon ka og papa nako, tatay nako, something personal. Mao na nga ang gitudlo ni Jesus sa tua, amahan namo, because the prayer is relational. Now, ang ato ang Ginoong Jesucristo gipakita sa tua that the only way for us to create a relationship to God the Father is only through prayer. Mao na nga dili pwede nga ang usa ka tawo moingon kaila ko sa Dios, nakigsuod ko sa Dios, pero di ka balo mo ampo. Di po pwede nga moingon ka Katoliko ko, pero di ka hingmisa. Nganuman, kay ang misa sa pagtudlo sa atong simbahan, this is the highest form of prayer. Kinauyukan nga pag-ampo sa atong simbahan. Ano pinakataas man, Father? Tungod ba kay daghan ta? No. What makes this Holy Mass the highest form of prayer? Because of what we offered. Unsa may gihalag nato? Way lain kundi si Hesu Kristo. Kay dinhi magud sa misa, si Hesu Kristo naa. Panahon sa komunyon, si Hesu Kristo ato ang kalawaton. Mauna ang ato ang mga pag-ampo sa itong pagtapo karon, iyahang gakson, iyahang kuhaon tanan para dadon ngadto sa amahan. Kana bitaw pasiunang pag-ampo, kana mingon ang pare bitaw sa sugod sa misa, mag-ampo kita. Ang tawagan na sa English, dili man opening prayer. Ang tawagan na is collect. Collects. Manamingon na pare, mag-ampo kita, muhilom siya. Nganuman, ang inyuhang personal prayer, gikuha isip usa o giampo sa usa lang kapag ampo. Muna mingon ng pare, mag-ampo kita. Muhunong gamay. Langit nung amahan, sumpay dayon. That prayer is the unified prayer of our personal prayers. Mao na nga diri sa misa, gitibuok, gikumpleto ang atuang mga pag-ampo. Now, the same question ang atuang i-raise karon. Father, unsaon man namo pag-ampo? Jesus Christ has given us a structure. Unsaon di ay pag-ampo? Kaning amahan namo, this is the perfect prayer. Pero gitagaan ta niya og structure. Unsaon di ay pag-ampo? Say mahimuot kaning kana bitaw magtapok-tapok bitaw niya walay pare ako manghiring ramang ko. Ako ang tawagon si kini ikaw ampo bi. Niya ako Katoliko siya, mingon siya, ayoko, di ko. Dili dayon. Di makabalo mo ampo. Di kabalo mo ampo ba? Kay mahadlok, basta makoreksyonan. Umugi mali nga prayer, good ba? Umugi mali nga prayer. Pero, unsaon day pag-ampo, at least makabalo mo. Nai-structure ang pag-ampo, di lang puro yango-ngo. Nai-structure ang pag-ampo. Una, pagdayig. Daygon nimo ang Dios. O bitaw sa amahan namo, anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman na yung pagbuot ni sayuta maingon sa langit. Pagdayig. Daygon nimo siya. You have to acknowledge God is the Almighty of everything and everyone. Daygon nimo siya. Ikaduha, pasaylo. Mangayo tagapasayloan. Nganuman, because that act of prayer sa imuhang paningkamot nga muampo ka, you are not worthy of it. But through Jesus, we pray and it is a privilege. Mao na nga mangayo taog pasaylo sa ato ang mga kakulangan, sa atong kamalian, dili ko kinahanglan detail, pero mas gwapo detail kung personal prayer. Pero kung prayer sa tanan, general nga pagpangayo pasaylo, Lord, pasaylo kami sa mong kakulangan, pasaylo kami sa mong mga kasaypanan. Umapo ni sa ato ang pag-ampo sa amahan namo.
pangayog pasaylo. Ikatulo, mangayo na ta pagpangayo. Ginoo, tagai kami sa amuang kalanon matag adlaw. Ginoo, tagai ko ani, nanginahanglan ko ani, Lord, tabangi ko. Kaupat, pagpasalamat. Ayaw kalimti og pasalamat. Kasi, daghan kita ginapangayo sa Ginoo pero nakalimutan pasalamat sa mga grasya nga itong nadawat. Sige ta og pangayo, sige ta giangungo pero nakalimutan pasalamat. We have to say our thank you for the last part. Kasi nga, even though that we are not worthy of all blessings, but still, He has given us everything. But of course, not all our prayers matubag dayon niya dayon. Kasi, lahi man gud ang panlantaw sa Ginoo sa panlantaw sa tao. Muna nga magpaabot kita. Muna ako ang hangyo karon mga igsuon, kitang tanan diri gitawag sa ato ang Ginoo nga magpabilin sa pagampo. Ug sa ato ang pagpaningkamot nga masuod sa ato ang Ginoo, balik umuduol kita kanunay. Kasi ang ato ang Dios, kabalo naman na siya sa ato mga panginahanglan. It's just we have to pray. Di na magud sa pagampo ang ginapurma dili ang Dios kita. Ug mo ni akong panghinaot. Padayon mo sa pagampo. Padayon. Pabilin sa pagampo. Ug tubo diha sa pagampo. Hinaot pa unta. Amen.